Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Gisaulog ro nato sa tibuok simbahan sa kalibutan ang solemnidad o pista, dakong pista sa tanang mga santos. Maing pista ninyong tanan. Naghikay mo? Padasan ng uban diri simbahan. Kay karon gyoy angayan nga maghikay ang tanang mga Katoliko tungod kay dili lang usa ka santo ang atong gipistahan, kung dili tanan gyong mga santos nga tuas langit dili maihap ang kadaghan. Nga ikaduha, ato sad nga hinumduman nga kitang tanan gitawag sad nga mahimong mga santos. Ngilingiya sa na imong tupad ing na gusto ko masantos ka. Kay sayang kayo sa gitag simba unya maimpierno ra daig gyapon. Muna iampo nato nganing atong pagsimba karon o pagsaulog sa adlaw sa mga santos, ang ato untang mga katawhan, labi na gid ang ato mga leaders mag-ambisyon nga mahimong mga santos ug santas, dili lang mahimong mga gamhanan ug adunahan. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagis pagpamalitan ning ato mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa huna-huna, sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan, imong gipahandom kanamo ubos sa usa ka pagsaulog ang mga dalaygong buhat sa tanan mong mga santos. Naghangyo kami nga imong ihatag kanamo ang imong naghingapin nga kaluoy og pasaylo tungod sa pangaman niining daghang mga santos. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya nakita ko ang laing anghel nga mikayab gikan sa sidlakan nga may patik sa buhing Dios. Misinggit siya ngadto sa upat ka anghel nga gihatagan sa Dios og gahom sa paglaglag sa yuta ug sa dagat. Miingon siya, ayaw pasipad-i ang yuta, ang dagat ug ang kakahuyan hangtod nga ang mga sulugoon sa atong Dios kapatika namo sa ilang agtang. O gisuginlan ako nga ang napatikan sa patik sa Dios sa ilang agtang, usa ka gatos og kapatan og 4,000 gikan sa tanang banay sa Israel. Tapos niini, nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap. Gikan sila sa nagalaing-laing nasod, banay, ug katawhan, ug nagbarog sila sa atubangan sa trono ug sa nating karnero. Nagbisti silag puti ug nagbitbit og mga palwa. Naninggit sila sa pag-ingon, ang atong kaluwasan nagikan sa atong Dios nga naglingkod sa trono ug gikan sa nating karnero. Nag-alirong ang tanang anghel sa trono, lakip ang mga pangulo ug ang upat kabuhing binuhat. Unya nang hapa sila atubangan sa trono ug misimba sa Dios ug miingon, Amen, ang pagdayeg, himaya, kaalam, mga pasalamat ug pasidungog, gahom ug kusog, iya sa atong Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Unya nangutana kanako ang usa sa mga pangulo, kinsa man kining mga tawhana nga nagbistig puti ug tagadiin man sila. Gitubag ko siya, Sir, nasayod ka kinsa sila, apan ako wala. Ug miingon siya kanako, mao kini sila ang nakalahutay sa dagkong paglutos. Gilabahan nila ang ilang mga bisti o gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan, ug iyang gipabarog diha sa kasubaan. Ginoo,
mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong. Kinsay makatungas sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit. Siya kansang mga kamot walay sala, kansang kasing-kasing malinis, nga wala magtinguha sa mga butang, nga walay hinungdan. Ginoo, mao kini ang lungsod, duay pagtan-aw sa imong naong. Makadawat siyag panalangin gikan sa Ginoo, usa ka ganti gikan sa Dios nga iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa naong sa Dios ni Jacob. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Palandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo nga tungod niini giisip kitang mga anak sa Dios o kini matuod gayon. Wala makaila kanato ang kalibutan kay wala man kini makaila sa Dios. Minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak na sa Dios, apan wala pa nato matino kung maunsa gayud kita. Ang nasayra nato mao, nga inig padayag na ni Kristo, mahisama kita kaniya, kay makita man nato siya sa iyang pagkamao gayon. Ug ang tanan nga nagbato ni ining paglauma diha kang Kristo, nagputli sa ilang kaugalingon, ingon nga putli si Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkakita ni Hesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an o gitudluan niya sila niining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios.
Bulahan ang mapaubsanon kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan o daog-daogon sa mga tao o butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay o pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kasagaran sa mga tao nga mahimong inila o kaha mahimong bantugan dinhis kalibutan kana gyung tao nga murag dili ordinaryo ang iyang kinabuhi. Magpalahi gid siya. Sama ni karo mga dato kayong mga tao, doon na gid sila lahi nga kinaiya kaysa naandan. Mausa na ang mga santos kay gitawag maglabing bulahan, ang tuas langit gitawag mga bulahan nga mga tao, lahi sab sila og kinabuhi. Gilingya imong tupad ing na lahi kag kinabuhi. Kinahanglan kita magpalahi. Kayo musakay lang ta sa unsay naandan, dili ta mo asinso, dili sad ta mahimong sikat, di sad ta mahimong balaan dito sa langit. Muna ang naandan, ang tao gusto gyud nga naay sakto-saktong kwarta. Wa gyud taong mga ambisyon nga mahimong kabos. Pero ang mga santos, ang ilang number 1 nga kinabuhi nga gipuy-an mao gyud ang kakabos. Kay niingon man kong Ginoo diri sa tong ebanghelyo, bulahan kamong mga kabos. Lahi no. Sawan ganahan mo anang kinabuhian? Oh, wa na mo magtingog. Lahi lagi. Kita ganahan kita malipay, ganahan kitang malipay. Nagpangita gitag kalipay, bisag unsa na lay gibuhat aron gyud malipay. Murag ang normal gyud nga framework sa atong kinabuhi, mangitag kalipay, mulikay sa pagantos. Pero tanawon sa kinabuhi sa mga santos, nangitag pagantos, naglikay sa kalipay. Kay na masagay gibutang diri, bulahan kamong mga nanagsubo. Kanang asawa nga magsigi og pangitag kalipay, iya man ang yaw-yawan iyang bana. No. Tanawan ang asawa nga nangitag kasubo, sige hana niyag lipay ang iyang bana. Bisan pag ang iyang bana pirming tua sa silingan, nag-inom, nangabit, sugal, iya po nang lipayon. Hangtod na lang, ingno na lang na siya, buang matingali kang asawaha ka, wa juga kabadlo nga na imong bana, wa gina nimo santaan ang iyang binuang diyang mga buhat, niya mo ingon ra gina siya, ako gina siyang girespetuhan kay ako manang bana.
Ako ra gina siyang higugmaon siya, amaw mereka bugo mereka buanga ka. Danghag ka. Maniya masa na diri sa atong ebanghelyo, bulahan kamo kung bugal-bugalan, bulahan kamo kung daog-daogon o dauton. Di ba? Tungod sa inyong pagsunod nako. Ano sulahi sila kinabuhi. Diri sa unang pagbasa, matod pa, dunay mga taong gipatikan sa Ginoo og patik. Niabot og 144,000. Unya, kaning gipatikan sa Ginoo, mga piniling katawhan, gipunan pa gid ni og dili maihap nga mga tawo nga naggikan sa lain-laing suok sa kalibutan, nga nagsulob og puti, nagdalag mga palma. Niya pagpangutana niya kinsa man ni mga tawhana, ningon tong anghel, mao ni sila ang nakalahutay sa mga pag-antos o paglutos sa kalibutan. Kani di ay taong malangit, kana ra gyung makaagwanta sa mga paglutos o mga pag-antos. Gilingi ay mong tupad, ing na sugod karon antoson tika. Ibutang gina sa una-una, paantoso na ganita kana muputi ginang imong isulob dito sa langit. Basta paantoso na ta. Nya kun wa gani karoy pag-antos, hala, ambiti ang mga pag-antos sa imong isig katao. Muna karon November 1, sugod na ta sa atong plano pagtukod og mga balay. Ako pang ipakwenta sa atong treasurer og pilay available fund nato kay katong atong CTU gigastuhan man to nato pagka September og sa pagka October nga mga galastuhanan. Ug naa pa taroy sobra na ato na siyang sugdan og himo tong mga balay. Wa magidon tatay labot anang ilang pag-antos, pero muambitas pag-antos. Nya kamo sang namalit og slot, CTU tag 100 raman gina, hala antos mong palit hangtod mahurot ni. Pila pa man kabuk atong halin sa CTU niabot nag 34,833 ka slots. Naapay 35,167. So hapit na tamag makatunga sa atong pagpamaligya. Ngilingya imong tupad ing na antos tagpalit ha. Ana muambitas mga pag-antos sa mga way balay sa initial nato nga pagdawat sa mga applicants niabot og mga 110 man tingay ito kabuk applicants, 88 kabuok ang nipasar sa atong pag-evaluate. O niya, mangita tag 61 nga labing lisod out of 88. Labing lisod ang atong pangitaon, 61. Mao na ambit sa pag-antos. Nya nag-antos naman sa rong atong mga contractors kay nahuman-human nato kumbito wa man ta kabayad. Antosan mo palit og slot sa SBF DAG napatay 17,759 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Og mahurot ni kahalin makaambitas pag-antos og mahayahay-hayahay og jutay ang atong mga contractors nga nagpaabot ani. Ako lang ning gisgutan tungod kay nindot kaayo ning magpuyo tag balaanong kinabuhi ug naa nakasentro sa pag-antos ug sa kakabus. Kay kon magsige tag puyo sa kabus nga kinabuhi, daghan kay tag mapaambit. Mao bitang nalipay ko nga kamo sang mga nagsunod aning atong YouTube channel Padriciano Ubod,
206 naman tingali ni 1,000 ka subscribers. Nga ning sugot sa mo atong pagka month of September, October, nagsige jud kog awhag ninyo karon mao lang yapon na akong awhag. Follow good mo every day. Share, view, unya like, share, view ana. Kay nasa tay ma-share nga income. So atong month of September na-sharean ta sa YouTube og mga 193,000 kapin. Pakpak. Ato ning gamiton sa paghatag aning mga nagsigi og hangyo nato dire. Ato lang angay-angayon. Maikog ta usahay na ay mohangyo Bayranas Hospital tag 300,000 nya nga ato rang mahatag labing dako 5,000. Pero may na lang kayo, no? Na din ni manganhi ngayog tambal ana tag 5,000 tag 10,000 ilang tambal. Hatag lang sa tag usa ka 5 kilo packed rice plus usahay 500, usahay 200 atong i-plus kay angay-angayon lang sa nato. Kay daghan-daghan man yung maglinya. Pero may na lang na inambitay sa mga pag-antos. Salamat kay ninyo ha, magsigig antos og view, like, share sa atong YouTube channel. Unya, ang ato sad nga ikaduhang pagbasa naghisgot nga kitang tanan mga anak na sa Dios. Iya natanggi angkon tungod sa dako niyang gugma. Pero matod pa ni San Juan, wala pa ta masayod unsay mahitabo nato ugma og sa sunod adlaw. Tingali mahimo kang malipayon, mahimo kang kabos, mahimo kang magulanon o magkatawa ba ka. Wa pa ta mahibaw. Pero usara gyud atong nahibaw-an nga inig katapos aning maong kinabuhi magtipon tang tanan didto sa gingharian sa langit. Unsay atong agian dinis kalibutan, mapari, maminyo, dili maminyo, makauyab, dili makauyab. Ana, sige lang, subaya lang gina. Ang ending ana kay mga anak man tas Ginoo tuagis langit. So di na ta magsinahay. Hala, dato siya, ako pobre. Haya-haya na niya, oy. Sige man lang katapnat sir sa board exam. Parihad to karong bag-o. Taga-asa to, taga Negros ba to? Nga 7 months ago, tapnat sir siya sa engineering board exam. Adto na sang niaging adlaw, tapnat sir na sad siya sa electronics board exam. Yahaya. Nagi mga taong swertihon. Nasa uban. Tulo na ka, tuig siging tiig. Wag yun kapasar. Niya say usam matapnat sir sa duha ka board exams. Agrabihan naman sa danang grasyaha. Pero ayaw na lang ana, ayaw kasina, matod pang San Juan. Og maunsa ta dinhi, di na mo'y problema. Unsa may importante, nga mosaka kita ngadto sa langit. Mao kaning atong ebanghelyo nga 8 beatitudes. 8 ka paagi aron ta mahimong bulahan. Sigihin na niyo basa-basa. Matthew chapter 5 verses 1 to 12. Lain-laing okasyon diin kita makaabot og langit. Pero ang basic principle kaning gihisgutan nato sa tubag sa Salmo. Matod pa nato diri sa tubag nato sa Salmo, Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong. Gi katapusang lingi sa imong tupad. Tutuki ang iyang naong. Gi, ready? Tutuki ba? Ready? Go. Nya, pangutan-ada yun siya. Nakita ba nimo ang naong sa Ginoo diri nako? Ina ka no. Ina nakita nimo ang naong sa Ginoo diri nako. Nya motubag day na siya. So far, yawa ragi akong nakita. Kaya yaw-yawan man kay ka. Perti man nimo reklamadora. Sugod karon usba na ng imong batasan. Antos mo nang kanibtang basic AAA nato.
Antos, ampo, alagad. Alagad, ampo, antos. Ampo, ampo, alagad, antos. O, kana. Og siya na itong balik-balik, ang atong naong mag-arang-arang na gyud, mag-anam na gyud kaliwat sa Ginoo. Sige, manindog na ta mga santosonon. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Kristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Nagipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen. Gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus na matay ug gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa ikatulog kadlaw na banhaw, minsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang Dios nagpakita sa iyang dako ug walay sukod nga kaluoy ug gugma alang kanato diha sa kinabuhi sa mga santos nga bulahan didto sa langit. Uban sa malipayon ug mapasalamaton nga mga kasing-kasing, atong ipadangat ang atong mga pangaliya ug pasalamat ngadto sa Dios dinhi sa paghimo nato sa pagsaulog sa pangilin sa tanang mga santos. Palihog mangluhod. Pagampo sa adlaw sa pangilin sa mga santos, pagampo uban ni Maria, rayna sa tanang mga santos. Tanan, o Santa Maria, inahan sa Ginoo o inahan sa simbahan, ikaw ang bulahang rayna sa tanang mga angheles o mga santos sa langit, pagpakainahan kanako o giyahi ako sa dalan sa kasantos, aron mo abot usab ang adlaw nga makig-uban ako kanimo ug sa imong anak nga si Jesus diha sa langit hangtod sa hangtod. Tudloi ako sa imong kamapaobsanon ug pagkaputli aron akong mabuntog ang tanang mga tintal sa pagpakasala dinhi sa kalibutan. Ipangaliya mo ako aron modangat kining akong mga pangamuyo sa atubangan sa imong anak. Amen. Sa hilom mangamuyo kita ngadto sa tanang mga santos sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining misa. Maria, rayna sa tanang mga santos, iampo mo kami. Maria, labing putli nga inahan sa manunubos, iampo mo kami. San Jose, esposo ni Maria, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. palihog manindog. Sa matag pagampo ang atong itubag, pinaagi sa mga pagampo sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Pinaagi sa mga pagampo sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Nga dadon sa simbahan ang tananiyang mga anak, ngadto sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa mga pagampo sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Nga ang mga taong may maayong kabubuton, mudawat sa matuod nga kinabuhi sa kalinang tunhay, pinaagi sa makaluwas nga dugo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa mga pagampo sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Nga ang santos nga Eucharistia, maghatag kanatog kalig-on sa pagpuyog matarong nga kinabuhi, malaumon nga mahiusa kita sa mga santos didto sa langit, magampo kita sa Ginoo.
Pinaagi sa mga pag-ampo sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Nga sila nga nagantos o gilutos, tungod sa ilang pagminatarong, magpadayon og mulahutay, diha sa balaan nilang pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa mga pag-ampo sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga babayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa mga pag-ampo sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa mga pag-ampo sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa mga pag-ampo sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Nga ang atong mga minahal nga nangamatay diha sa pagtuo, mahiusa na sa mga santos didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa mga pag-ampo sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Labing gamhanan ug maluluyong Amahan, ikaw ang nagbuhat ug nagpalambo sa tanang kabuhatan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gipadangat nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo diha sa pangama sa tanang mga santo sa langit, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kahimot Ginoo kining mga gasa nga among gihalad aron pagpasidungog sa tanang mga santos o gitugot nga silang among gituuhan nga ana-ana sa dili kaduha-duhaang kinabuhi sa walay katapusang himaya,
magatagad usab unta sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maala usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong nga atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imo kaming gitugutan karong adlaw pagpasidungog sa imong syudad nga among inahan, ang langitnong Jerusalem, diin ang hugpong sa among kaigsuunan nagadaig na kanimo hangtod sa kahangturan. Padulong nining maong syudad, nagalagsi kami pagpanaw pinaagi sa pagtuo, nagmalipayon kami tungod sa himaya nga naangkon nining halangdong mga sakop sa simbahan, og sa ingon ni ana imong gihatag ang mga panabang og panigingnan alang sa among kahuyang. Ug busa uban sa ilang panon ug sa mga anghel, nagadaig kami kanimo sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini maawa nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maawang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao
aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadtong wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahong Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, Dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ni pamulong lamang nga maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Nagasimba kami kanimo, O Dios, ang kahibulungan o ulusahong santos diha sa tananimong mga santos, ug nangamuyo kami nga tungod sa imong grasya kaming nagtinguha sa pagkasantos diha sa kapuno sa imong gugma, makatabok gikan niining kananan sa mga magpapanaw nganha sa bangkete sa puloy-anang langitnon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kasantos sa kinabuhi. Nya mahitabo ra ni kung magpalahi kita sa mga kalibutanon nga standards. Musunod ta sa Diyos nun nga standards. Salamat sa aming alagad nato karon, nga ato mga pimag, dias gawas, ang ato mga Eucharistic lay ministers, ato mga usherates, love offering assistants, ang atong mga sacristans, parish personnel, ang atong lectors ug salmista, ang atong mga IT, SOCOM, ang atong choir, ang San Vicente Choir, ug ang atong mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Antonio Jr. and Mrs. Rosemary Tariman and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Una, padayon ta og pamalit og mga slots para sa atong mga proyekto, labi na gyud ang atong SBF DAG para sa kumbinto nato, tag 500 pesos ra ni siya. Ang ato sad nga CTU para sa atong itukod og mga balay sa atong kabus nga mga kaigsuonan na tag 100 pesos ra ni siya. Ito lang yung palitan kada semana sa kaslat, dako na kay ikatabang sa atong mga proyekto. Nya napasay 5 ka slots nga available sa atong investment slot kadtong DSAP. So sa makausap pa atong pakpakan ang namalit natong mga slots. Salamat kayo. Praise the Lord. Nya padayon ta sa pag-imbitar sa atong mga kaigsuonan sa pagsimba dinhi og didto ba sementeryo. So karon Sunday Mass schedule ta nya dito sa sementeryo na sa tong tarpaulin ang mga schedules sa Manila Memorial, Bahak, San St. Anthony ug dito sa Lanipga. Ugma ang atong misa dinhi back to regular daily mass alas 6, 12:15 og alas 6 sa gabi. Nya doon na sad tay mga misa gyapon sa sementeryo na gibutang sa atong tarpaulin. Nya magpamisa tag mga kalag karong buwan sa Nobyembre. Nya ang atong tanan nga gipamisa atong ibutang dinhi sa atong symbolic nga pagampo sa mga kalag sugod ugma ato nang hatagan og special prayer ang atong mga gipamisahan nga mga kalag. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.